Man, handbrake na oy. Oh, handbrake na. Hi guys, welcome to my vlog. Ya, bukeray. Oh. So first time na to makadaan nga sakyanan sa ato ning pingan kay makasab-an daddy na to. Mana siya ang saan ko anan ha. So mana yang interior ha, ay interior. Nindot kayo. Okay kayo. Okay kayo. Ano, back ride. Ang atong pinakagwapong dispatcher, poker alias Makabali. PHK, natural protection. Gwapo kaya tong alias Makabali, oh. Hi guys, welcome to my vlog. Ni atong may aking una nakaslas sa kumis. Giadto na ko sila si Mami o Daddy sa Padolo Miss Kogon Ramos. nagigsulti ko ni Nagkuha sa mga o itapit ko sila sa aking kasa. Pero nasuko sila o gipapilit ko ni Baby, gisultihan kong dahil na kung magpakasal ko ng siya. driver na, driver pa din niya. Na masayod ka pa. What's up? Tayo magpakasal ng magtupon. Nga nung huwag ka pa malipay nga ikaw ang akong ipili? Nga ikaw ang akong gidapikan? Panginan ko ni. Pero karoon ang mga sutihin eh. Video naman di ka matagi ka rin. Hangin dito, 35 ra. Mahimong ka to. Iusag ko na nato katong magpagkasal. Pangin kami guys. Babe, ikaw ba yan? Mo'y na kung gusto nga magkasal ka Ari sa sa kulis, shade. di ba? Huwag ka. Ang ako ng good ko. Mag-usa naman ang Ari, tanong. Ikaw. Mag-usa ka naman ang kuno kayo masunod di kanila. Babe, dili importante para na ako ang akong masunod kay kanila. Basta malipayon ta. Ipag-ingon lang ta ini. Lang. Simple ra ang Hangin ra, kinabuhi. Di ba yung kinahangang badato kung aron magmalipayon? Ang magkauban tang tuloog sa atong anak. Wala ra ba ko ikatag? Okay na kayo na para na ako. Grace, boy. O magkamaguna-una. Isultihan ta ko nimo. Mag-unsa naman ang taron. Asa man ta mabuyo? Basta inibalik na to sa dormitory. Naras gawas na to mga gamit.